Sugda na ug sa gabi ang tulo ka semana nga pagtrabaho sa pagpadako sa culvert sa drainage system sa Mansueto Road, Barangay Bulacau, Talisay City. Atong saran sa live report ni Fem Ridumabo. Fem? Says kini ang gipaybaw sa City of Talisay Traffic Operations and Development Authority kon City Toda kay napalantawan na ang posibleng paghuo sa dagan sa trapiko sa maong dapit atol na niya sa pagpatrabaho sa maong drainage system. Ang maong proyekto nagtinguha nga masulbad ang problema sa baha sa maong dapit. Dinhinining sulunong bahin sa Mansueto Road, napanlantawan nga mapiktuhan unya ang dagan sa trapiko sa pagsugod na unya sa phase 2 sa pagpatrabaho sa drainage system. Ang drainage project kabahin sa isumpay sa gitrabahong drainage system sa DPWH niadtong 2024. Aron matagan og kasulbaran ang suliran sa pagbaha sa National Road sa Barangay Bulacau sa gayon nga mabunok ang kusog nga uwan. Gibutangan kini og box culvert sa DPWH. Apan kay ang sumpay niini nga culvert sa may Mansueto Road, adunay gidak-on lang nga 32 inches o kun gamay lang itandi sa gisumpay nga box culvert. Hinungdan nga bahaon gihapon ang National Highway ug ang maong sulunong nga lugar. Hinungdan nga ang City Engineering Office ang nidugang og 42 inches nga culvert diha sa Mansueto Road niadtong katapusan sa Pebrero. Ug ang phase 2 niini ang sugdan ugma sa gabii. Na kani nga portion is gamay jud kaayo ni siya nga culvert. Kanang 32 inches ra gyud ni siya nya ang gikan sa National Highway is dako jud ni siya nga box culvert Katunin sa DPWH. DPWS nga trabaho niya inikaabot niya diri ni sumpay man siya og culvert 32 inches ra gyud siya so moulbo gyud ni siya diri kapita mo ni siya moawas diri Maabot gihapon sa moawas siya nya moagi sa daan mo ni mo reklamo ang mga tagbalay diri. Mao to purpose sa kontraktor nga mag-start siya kanang summer na para dili mabalda ilang trabaho para tuloy-tuloy ilang trabaho summer kay walay uwan. Mana na yun dito ang phase 1 pag wa ko masayop atong March na. Phase 2 sumpay atong sa phase 1 kay ato man nakitaan sa kontraktor nga ang ilang catch basin nga sumpayon unta same ra gyapon size sa RCP tong sa 32 ra inches. Nakapaygay nag-public hearing ang City Toda uban sa mga opisyal sa barangay sa mga apektuhan unya sa proyekto niadtong Domingo. Awag lang nila nga while nag-andam ta og traffic plan sa syudad para diha sa sulod mo awhag sa kus mga lumulupyo nga mag-conduct sad sila ilang kaugalingon personal nga traffic plan. Once nga di sila makaagi sa main road yes may Mansueto compound dunay laing dan nga pribado nga gihimong diversion road unya ang mismo ang tag-iya sa maong luna mihatag og pagtugot. Adunay 400 ka household ang mapiktuhan sa paghuot sa trapiko. Hinungdan nga duha ka diversion road ang gitrabaho karon sa City Engineering Office. Una magsugod ang pagdugang sa culvert. Dali ra siya ma-install ba ang mga tao dili mahasol. Mo ni siya gi culvert lang nato siya kay kuan naman ni siya is duha naman si existing nga 32. So puna na to og 42, mosumpay siya diri sa 48 og na inspection sa DP. 48 kuno ni siya padong dito sa kuan. Sa outfall sa sapa. Ubay-ubay silang mga sakyanan, temporary lang una og parking og asang dapita. Unya i-avoid ang pagparking diha along sa daan. Unya human og katong dunay mga lakaw i-set po na daan nila ang ilang mga lakaw. Atong mga igsuon din nga dunay mga masakiton para lang gyud pagsiguro atong awhagsad nga og mahimo di lang una sila diha mopuyo adto sila nga mga paryente aron simbako og dunay emergency maka-pull out dayon. Sugdan sa alas 8 sa buntag hangtod sa alas 5 sa hapon ang pagpatrabaho sa culvert. Aron matabunan og steel plate ug maagian kini sa mga residente sa pagkaalasay sa gabi hangtod na sa alas 7 sa buntag. Says kay gitrabaho pa man ang diversion road alang sa mga apektadong residente sa maong Mansueto Road hinungdan nga matod sa City Engineering Office nga posibleng sa sunod semana pagid kasugdan ang pagdugang og culvert hinuon ugma sa gabi sugod nang mag-abot-abot ang mga gikinalang ekipo alang sa maong pagpatrabaho sa drainage system. Ang maong proyekto nagkantidad og gibudgetan kini og 3 milyones pesos. Says daghang salamat, Fem Ridumabo.